Ang Ginoo maana kaninyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo nangutana sila, kano sa bakini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga gubat ug mga kagubot, kay kining mga butanga, kinahanglan nga mahitabo gayod pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Ipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitaboon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom, o kamatay sa tanang dapit, ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga ug bilangguan, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mauunya kini ang higayon nga makasangay kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon, kay hatagan kamog igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog maglingkod, mag-ayong buntag kaniyong tanan mga kaigsuunan sa atong mga regular viewers sa television, kining atong misa sa pagkakaron, ika-3 nga Domingo sulod sa tuig. Mga kaigsuunan, kamo ba kanong mga viewers nato diha, o even kaning mga live audience nato diri, hilig ba mo sulod sa library, no, or magbasa og mga novel og mga libro? So kining atong istorya diri, si Lathan og si Benz, sila mag-classmate. Nangadto sila sa library, and then niingon si Lathan kang Benz, kabalo ba ka Benz nga kining libro okay kaayo ni na usa ka nobela? Unya nitubag si Benz, nabasa na nako ang last part ni ining maong nobela, dili maayo, dili nindot ang last part, no? Nakatawara si Lathan mga kaigsuunan, unya naingon siya, unsa man imo pag-ingon nga dili nindot ang katapusan sa nobela, kay wala man ka nibasa sa tibuok libro. Ang imo ra man gibasa ang starting, no, ang pagsugod sa libro, and then ang ending, wa nimo basaha ang tunga. So ang kinatibuk-an di ay wa nimo basaha. Bitaw, no, mga kaigsuunan, tinuod baya, in order for you to know the whole story,
you have to read the entire book. Aron makaingon ka na nindot kaayo ang kinatibuk-an nga istorya kanang maong nobela. Every chapter, di ba kamo magtanaw mo sa television anang mga salida diha, kung ma-miss out ninyo ang usa ka episode, makaingon muna murag dili siya kompleto. Dili ka makakonclude sa ending because wala nimo na tiwastanan, no? Tibuok na storya. Maoy usahay sa atong pagbasa kanang mga baga-baga nga istorya, no? Maghulat gyud ta mga kaigsuonan, usahay ma-excited ta, no? Because naghulat ta unsa day katapusan ani. Mga kaigsuonan, sa atong kasinatian isip mga ordinaryong Kristiyanos, di ba obviously kitang tanan nakasinati naman og paghulat sa mga butang, no? Bisag unsa inadlaw-adlaw nato na kinabuhi, maghulat ta, no? Adto ta sa grocery, naati diha sa nagbiyahe, naghulat ta sa traffic, etc. Or even sa atong mga common experiences sa pamilya, o kamong mga magtiayon diha. Kung naamoy baby, di ba maghulat mo until ma 1 year old ang baby, no? Magsugo na siya glakaw, pahinay-hinay, no? Tabangan sa papa or sa mama. Pag 1 year makaabot na siya eskwelahan, no? 7 years old mag-eskwela na siya, maghulat gihapon ta, no? Until such time na estudyante siya, nakahuman na, graduate na professional na, maghulat gihapon ta. Sige ta hulat, no? Magminyo, ang uban excited kaayo. Wala pa di ay mo'y anak, no? Uy, kabalo bang mga kaigsuunan? Ang akong na-observe karon, ang mga young couples, murag either dili sila ganahan mag-anak or dugay. Na ako'y pag-umangkon, akong gikasal last February, wag yun. Wa ko'y apo, nahimo naglulo ko, no? So mo na siya, maghulat gyud ta, sige na taghulat, until sa katapusan, maoy, kining atong paghulat mga kaigsuunan, kinahanglan kita, no? Magmalahotayon. Naay pagka malahotayon sa atong paghulat. Perseverance in every aspect of our waiting, no? Sa English na version sa atong gospel, by your perseverance, you will secure your lives. Ang translation sa Binisaya, pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha, maluwas kamo. Kini mga kaigsunan ang mensahe alang kanato sa ebanghelyo sa pagkakaron, nabutang diri na ay mga ilhanan, no? These signs that we experience, these signs that we know, no? Wars and insurrections, usa ka nasod makigubat sa isa sa laing nasod, gingharian, musulong sa laing gingharian, no? Na ay linog, na ay gutom, na ay kamatay sa tanang dapit, no? Mga hadlukta, no? Ngano ka ni siya? Ilhanan na mga butang na makaingon kita, unsa ka ang may tabo sa atong kinabuhi. But ang atong kinahanglan buhaton mga kaigsuunan kay kita man malahotayon, no? We should be always watchful and vigilant sa tanang mga butang na atong masugat diha. Naa kanunay ang pahimutang watchful and vigilant people of God. Og naghatag kanato og garantiyang atong Ginoo nga dili ta mabalaka kay ngano tagaan ta niyag kaalam. The Lord will always give us the wisdom ug kining kaalam natong atong wisdom mao kini ang mahimo natong panagang sa tanang mga butang na atong masugatan diya sa atong kinabuhi isip Kristiyanos. And always, no, magpuyo ta according to the will of God. Witness and wisdom naa sa ato sa pagkakaroon mga kaigsuunan, therefore gamito nato aron andam kita sa unsa man ang mga panghitabo sa atong kinabuhi sa pagkakaroon. Mga kaigsuunan, sa pagpadayon nato sa pagpamalandong sa atong mga gibasa sa pagkakaroon, unsa man di ay ang mensahe diri sa atong second reading, no? Maura gihapon na kitang tanan kinahanglan maghulat sa mga butang na mga maanindot, no? Butang na maka-benefit alang kanato sa atong kinabuhi isip Kristohanon. Kini mga kaigsunan ang mensahe nga gihatag kanato sa atong first reading usab, no? Na akunoy
pag-abot sa panahon, gitawag diri na a symbol of the coming of the Messiah, Son of Justice, healing race, itang tanan, mga kaigsoon, makasinati niini. And diri sa atong second reading, no, sa suwat ni San Pablo sa mga taga Thessalonica, gitagaan tag practical advice, no. Kining mag practical advice, mga kaigsuonan, nindot kay ni na magamit nato sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi. Kay ngano, kung wala tay mga practical advice, no, usay ang atong survival or atong daily living makasinati tag kalisdanan kay di man ta practical na mga tao. But in this case, no, si San Pablo nga ingon sa ato na kinahanglan kita na atay orderly life. Maningkamo ta, work hard, no? Nakaingon pag diri na ang dili mo trabaho, dili mo kaon. Ganahan ba mo ani mga kaigsuonan? Imagine, so kinahanglan itay magtrabaho ta. Tinuod ba ya, no? Even the Lord worked during creation. Even Christ Himself works hard. Kita pa kaha, kinahanglan kita. And sundo nato makaigsunan ang mga rules, mga simple ra kaayo. Work quietly each day, prepare for the Lord's coming. Mo ka na ang maka-inspire ka natong tanan sa atong inadlaw-adlaw na kinabuhi. Makaigsunan, isip tapos sa atong pamalandong sa pagkakaron, adunay another story. So kini, familiar mo anang genie, kana bitaw mga ikag-wish, 3 wishes, o naay genie diha, o kini kunong genie, tulo ka lalaki, na stranded sila dito sa disyerto, no? And then nakakita sila lamp, obviously, ug naakuno dito sulod sa lamp ang genie, no? Matag-o sa kanila naa sila gitagaan og 1 wish, no? Katong first guy, unsa man ang imong wish? O nasa disyerto sila. Ang akong wish is makauli ko sa balay. Kay dito sa akong balay na ay aircon, bitaw no. Sa disyerto wala day aircon. Na ay aircon tuad dito ang akong family, and at the same time na ay bugnaw kaayo na iced tea. Mao rin tayong wish. Okay, gihatag sa genie wish. Ikaduha na lalaki, no? Nag-wish nga dito siya sa beach, no? Pasig sa Bantayan ni siya siguro, no? I don't know. Bantayan or Boracay, no? Kay nga no, bugnaw pud kaayo didto na siya'y ice cold orange juice o mag-story sa iyang wife, no? Gihatag gihapon sa genie. Ang ikatulo nga lalaki na malandong siya, no? Wala man siya'y family, no? Wala, dili man siya minyo. Ala, oy, nagsulo na hinuon siya, no? Ang iyang kumpanyon, ang iyang mga kaubantuan na sa iyang mga pamilya. Ala, nakuha na gyud sa this guy felt lonely. So, ang iyang gipangayo sa genie, no, nang iyang duha kauban makabalik kaniya. Boom, nakabalik yun mga kaigsuunan ang iyang duha kakauban didto sa disyerto. Imagine, kay unsang leksyon ani mga kaigsuunan sa atong pagkamalahutayon, dili pwede nakita ra gyud na usa pag inusara. As a community of God, kitang tanan diri sa chapel o kanang mga tiglantaw diya sa atong television, so malig-on ang atong kinabuhi because naagyud ang atong kauban diya sa atong mga Christian communities. They give us always the strength to persevere. Makalahutay ta sa mga pagsulay, and at the same time, sa atong collective reflection, mao kana makaigsunan ang makapalig-on sa atong kinabuhi isip Kristohanon.